Gusto ka bang mahimo niya nga instrumento aron sa pagpalambo sa harian niya? Gamitan na ang hiyas mo, mahimo niya nga instrumento aron sa pagpalambo sa harian niya. Gamitan na ang hiyas mo, kinihalad ka niya aron mag-aawit ako alang-alang kang Jesus, ang akong tingog, akong ihalad aron magamit alang sa iyang kahimayan. Mahimo niya nga instrumento aron sa pagpalambo sa